Mga igsoon, ang usa ka tawo mailhan nato pag-ayo kung kinsa ug unsa ang iyang pagkatao, kung ato siyang makauban ug makuyog ug dugay, no? Makaila sa usa ka tawo kung kinsa siya, kung imo siya makuyog ug makauban sa dugay nga panahon. Mailhan nimo kung asa siya, taga-asa siya. Mailhan nimo kung unsa ang iyang dili ganahan o ganahan. Ug labaw sa tanan, mailhan nimo ang tinuod niyang pagkatao, no? Sa imong pagkikuuban-uban kaniya. Mga igsoon, ang atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon nangutana sa iyang mga tinun-an kung kinsa daw siya ingon pa sa mga tao, kung nakaila ba gayud sila kaniya. So, sa daghang mga katingalahang mga milagro nga gihimo sa atong Ginoo, gusto sa atong Ginoo nga makabalita kung aduna ba sila'y idea kung kinsa gayud siya, no? So sa tubag sa mga tao nadungog gikan sa iyang matinun-an, ingon pa nila nga kung mao kini nadungog ni Jesus nga wala gyud sila'y idea kung kinsa siya, no? Kay matud pa sa mga tao, siya daw si Juan nga magbubunyag, siya daw si Elias o usa sa mga propeta. So ang ilang tubag dili gayud mao. So wala sila idea kung kinsa gayud si Jesus. Karon ang iya na sang mga tinun-an ang gipangutana, kamo nga nagsigig kuyog-kuyog nako sa dugay nga panahon, kinsa man ako para kaninyo? So sila nga personally nakig-uban ni Jesus sa taud-taud nga higayon, sila nga naka-witness gayod sa makahibulungan nga mamilagro ug pagpang-ayo ni Jesus sa mga masakiton. Siguro aduna na sila idea ug sila nakaila na kung kinsa gayud si Jesus. Mao na nga nangutana si Jesus kanila, kamo kinsa man ako para kaninyo? Unsa may inyong ikasulti? Si Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas, no? Ug sakto si Pedro, no? Sakto ang tubag ni Pedro, gani gipinahan man siya sa atong Ginoo nga dili manugilon bisan kinsa mahitungod niini. Pangutana ta mga igsoon, ngano man nga dili buot si Jesus nga mahibaluan kini sa mga tao kung kinsa siya, nga siya mao ang Mesiyas. Ngano man nga di gusto si Jesus mahibalo ang mga tao. Mao ni gitawag sa among pagtuon mga igsoon nga the messianic secret, no? Unsa maning messianic secret? Mao ni nga dili gusto si Jesus nga mabaluan earlier kung kinsa gayud siya, kay pag nahibalo ang mga tao niini pagahimuon man siyang hari, no? Ug tungod kay nangandoy man sila nga adunay Mesiyas nga moabot kanila. Pero ang himuon nila, himuon man siyang political Messiah nga mao ang maghari kanila aron malingkawas sila sa mga pagpang-ambuso sa mga kadaguan sa mga Hudeo. So himuon siyang political Messiah. So kung mao kini ang mahitabo, mapakgang ang plano sa Dios nga gipadala siya dinhi para luwason sa ang mga tao sa ilang mga sala pinaagi sa iyang kamatayon, no? Mao na nga iyang gisaysay kanila nga ang anak sa tao kinahanglan magantos kunya patyon nya mabanhaw sa katulo ka adlaw. So kung mao kini ang mahitabo kang Hesus nga patyon lang di ay siya. Nag-expect sila nga si Jesus mao makatabang kanila, pero patyon lang di ay sila si Jesus. Madismaya lang unya sila sa ilang gipangandoy nga usa ka Mesiyas. Kung mahibalo si Jesus nga ilang Mesiyas nga pagalutuson, kung mahibalo sila nga si Jesus nga ilang Mesiyas pagalutuson lang sa mga Hudeo, then madismaya sila sa ilang gi-expect nga usa ka Messiah which is very powerful, no? Unya karon kay wala di ay sa mahimo.
ilansang lamang diay sa krus. So makasabot ang mga igsoon nga dili gusto si Jesus nga mahibalo ang mga tao kung kinsa gayud siya, no? Mga igsoon, gusto ko nga balikan nato ang pangutana ni Jesus. Kinsa man ako para kaninyo? Kung kita ang pangutanon, kung kamo ang pangutanon karon nga karon dinhi nagsimba, kung mangutana ninyo ang Ginoo, kinsa man ako para kaninyo? Unsa may inyong tubag? You know, when we can answer this question intellectually of knowing who really Jesus is, no? Pwede man natong matubag ang mga pangutana intellectually nakahibaw ta kung kinsa si Jesus dinhi lamang sa atong hunahuna. Pero mas nindot kung mailhan nato si Jesus kung kinsa gayud siya heartily, no? Deeply in our hearts, mailhan nato kung kinsa gayud si Jesus, dili lang kutob sa atong huna-huna. Ug ang pagkaila nato kang Jesus, dili lang kutob unta sa atong huna-huna mga igsoon, kundi mas maayo kun makaila kita kaniya sulod gayud sa atong kasing-kasing. Mao nang ang hagit kanatong tanan kung nakailabagad kita sa atong Ginoong Hesus, unsa may atong buhaton. Unsa may atong maipakita kung sa pagmatuod nga kita gayud nakaila kang Hesus. Kay pwede man ta nga moingon nga si Hesus akong ginamong Ginoo, siya ang Mesiyas. Pero unsaon man nato pagpakita nga siya gayud ang atong Mesiyas? Ang usa ka hagit mga igsoon, show it in your daily life and show it in your daily actions, no? Ipakita ang imong pagkaila kang Hesus dili lang sa hunahuna, ipakita diha sa pang-adlaw-adlaw nimo nga pagkinabuhi, diha sa imong mismong pagkatao, ilabi na diha sa imong gipangbuhat matag adlaw o gipakita nga batasan, no? Kay kung nakailagay kita ni Jesus, makita man gayud kini diha sa atong batasan o sa atong gipangbuhat matag adlaw. Ingon pa naman ni Jesus sa ebanghelyo, tawag-tawag ka nako o Ginoo, Ginoo, pero wala man ka mosunod sa akong mga kasuguan, no? Mao na nga mangutana kita sa atong kagalingon, nakaila bagayod kita kang Hesus sa tinuoray ug sa kinasing-kasing gayod. Mao na nga usa sa mga hagit kung kita nakaila kang Hesus, labi na sa gibasa sa unang pagbasa, ang atong pagkaila kang Hesus may pakita diha sa atong paghigugma sa atong isikataw. Pananglitan giingon sa unang pagbasa, kung moingon ka nang higugma ka sa nakaila ka sa Ginoo, pero ang imo dayang pagtagad sa taho nagpihig-pihig ka, pilion lamang nimong tong mga dato nga imong tagdon, nya katong mga pobre din imong tagdon, then wala ka makaila kang Hesus, no? Kaya ang atong pagkaila sa akong gingon kaninyo, ang atong pagkaila sa atong Ginoo, ang atong pagkaila kaniya, makita diha sa atong padlaw-adlaw nga kinabuhi, diha sa imong paghigugma sa imong isikataw. So mao kini dako nga hagit, mao nang ang pangutana, nakaila ba gayud ako ni Hesus? Then examine the way you live, especially sa imong gipangbuhat matag adlaw. Kay kung ang imong gibuhat wala may subay sa kabubuton sa Dios, kung naghimo ka pirmi og daotan, din wa ka makaila ni Hesus nga imong Ginoo. Amen. So mao kini ang dakong hagit kanato, nakaila ba gayud ako kang Hesus sa kinasing-kasing gayud?